started. Tadadadadang. Terus lo buat. Ayaw sige brake og kuan. Ayaw sige brake og loyo, engine brake lang. Pika, ayaw dia lagi, ayaw dito. Ya, ayaw, balik. Anak. Ano ko kusog kayo? Paminaw. Ayaw si brake sa diri. Buhi anak siya. Kaya nagbuhi ni mo anak. Ang engine na mo brake. Sa ito padili siya mo kama ang luyo. Bahalang mapaong kay dulugon man. Kaya pariyanay paong. Ayaw yung neutral. Sakto na. Dua ilas